Na, may gani ko dabyan na. Nagdala na kag stroller para dili na ka mahaga. Alangan kay kapoy magpugot. Na, tago nga bunit ko tibuti ah. Na, asa day ta maadto ko dapya? Dito, unahan. Na, sa unahan? Na, asa day sige mo og sinel? Ambot lang, wala ko kabalo. Kita may nagsabay. Na, magluto-luto ta karon? Wala. Wala ko'y dala oh. Na. Oh, wala ko'y dala oh. Na, Dire pika. na, oh, ayaw ihagbong tabuti. Na, dagana ni mo kwarta oy, natagay ko be. Gihatag mo sa akong mama. Na, gay ko GSB kay palit na ko makaon dito sa unahan. Wala na oy, hurot naman. Ipalit mo na ko nig biscuit ni Tabode unya. Na, ginahagbong ni Tabude na. Ang bebe na, mahugaw na ne. Oh, may dagang saging tumboy oh dito sa ubos. Na, bago manggunag ikatingan. Masin kasaban ta sa tag-iya. Tanawa lang basta nahinog. Tanaw ko na ako. Dira alam mo ha. Ikaw kay mitaong tag saging, lami kay ikaw saging oy. Na, wala mangguy hinog ko dapya po. Sa manggunag mga punuan. Lami kay ikaw og saging. Na, nangala ka? Wala, gusto lang kumuka og ingana kay oh hapon na lami kayo mag-snack. Na, gutom na pud gani na. Tain na ay na, basta magdala day ato mga kauban dito ah. Ay, kabalo na ko tumboy unsa atong lutuon kanang punuan sa saging. Na, naamaw naman ka kurdapyan na makaon day ng punuan sa saging. Oo, lami man daw na. Adtoon na to si Gimaog Sinilta basta naa dito sa atong ginaluto-lutuan. Tara, tara. Oh, talikod Nel, kay ako na po'y mutago og tukog. Walay tikasay Ah, ha. wala lagi. Tegen, talikod ko. Na, oh, dire na ako taguan na di gyud ni makita nimo. Oh, sige, pangitaa daw, lingin eh kung asa na ko gitaguan. Asa man mo dapat kitaguan? Napangitaa gani no, mangutaan naman noon. Dire dapat. Nalingin eh kung asa. Ano, eh, ano, oh, eh, ano. Asa man ito ni magibutang dapat kanina? Pangitaa gani no. Dire. Ah, kadako sa lingin gamaya lang. Ah, sige gamayon lang nako nara o. Nay, nakita niya, hawda Na. niya, oy. Uy, Gimo, Nil. Ang ganila ra mo diri. Nanat sila ko dapya og tumboy, oh. Oh, ganina rami dire oy. Nadugay lagi mo. Ala nga nagkuan pa man mi nga tabode kay ako naman pud gibinlan ni mama ug ni papa. Aw, na sabay-sabay na po din sa tabo di ay. May gani kay nagdala mong stroller dili na ta mahagong kugos-kugos ni Tabudi. Gani, na ay, taguan na danyo tukog. Ay naman ko na naan lutuon. Oh, kuan daw kanang bani daw sa saging. Nakaon ba tayo nga panlawog man nagbaboy? Tagok man gani na ang sa to? Bani sa saging? Oh, tagok daw na ingon nila. Asos testingan lang nato, di ba makatila mo. Kung kalimot mo sa inyong pangalan. Sige, magkuha mig kuan, bani sa saging niya kamo, magkuha mog lutuan. Oo, tara na. Ah, sigurado kagimo nga makaon ang ubod sa saging. Mugot lang, wow, may ingon. Nakini na lang okay, napungatuban na para di ta kasabaan sa tag-iya. Sige, mag-agad radyo ko nimo ha kay dili ako kabaluan na kay wala ko katilaw ko na god. Na ako mabugani, wala sige na. Ikaw pa ko. Oh. Sa dapat di ay. Sine? Nada kanin. Okay. Na madakin as mabutakin ni oh dili. Sige, ikaw kuha gimo. Wala gyud ko kailaan na kung say dapat kwaon ng tuan na. Na ako pod na basta kuan daw kanang kuan punuan sa saging na lain pod dalo na to ning punuan saging nga dako man kaayo. Ubod jud. Unsa to'y pangalan na natong kwaon gimo? Punuan sa saging. Dili siguro punuan sa saging oy. Sino man di ay? Ubod guro sa saging. Na dako apod ani kung ubod. Na risuda anak kwaon gimo oy. Mani. Gutom na baya ko. Lain pod dili ta mo tuman nga sikudap ya mo luto di ta kakaon. Sige, masalig na lang tang kudrapya kay hawd man si kudrapya muluto. Natama aguro na nila ay kinaraguro. Sige, magad-agad na ko nimo gimo oy. Mailhan ra bitan natin nag-abot dito ni kudrapya. Okay ba na atong gikuha? Gani, tara na. Tara. Ah, naa na tong bay kordapya. Ibutang na ni, kaya itong ibutang ni. Dakuha pud ana oy, katura untang palak. Na kini na lang mo gikuha kay wa man mi kabalo. Sige na. Kani like kuha o kaning naa sa tunga. Kini? Oh, sige na. Ah, nga ni kordapya. Oh, kana very good. Nya kasi na kay akong gimik. O kordapya, humana na kog hugas o. Ikaw na bahala luto ana. Bi ang bibi kay andam na nako lutuanan og crispy og itlog. O nara o. Humana na ko naghugas ha. Sige, ako na ning lutuon. Oh, finish na. Na mga na ta. Naong gyud tumboy o kaon ra ginaw nga ni ba. Lami kayo oy, mura og crispy na chicken. Try do nako kung lami ba. Sige, kuha na mo isa-isa. Sige. Ito. Ay, ako. Ako pod. Oh. Ah. Unsa kay lami ani no daw? Na lami. Sure oy. Sige daw be, ako daw be. Lami gid siya mo. Kuldapya tumboy. Ito. Lami ah, ulog pa chicken. Lami. O, diba, lami kaayo? O, napadyo'y suka. O, ituslo ninyo og suka. Ito be. Be. Sige. Lami ah, eh. Ko ay. Mura jud sa fried chicken oy kanang sa Jollibee. Ha? Nga lami ah ay. Crunchy pa gyud kaayo. Ah, lami apa eh. Pwede mo na pud ko japya. Lami ah, eh.